Maayong buntag, magpadayon kita paghugas sa kamot ang mga ginikanan makatabang sa pagpanalipod sa mga kabataan, batok sa kalibanga, pinaagi sa pagkamahinloon. Ang pagkahindik o pagkamahinloon nag-agad sa kinaiya o kultura. Isguti kung unsay maayo alang sa ilang kultura o kinaiya. Usa ka mahinungdanong buhaton mao ang paghugas sa mga kamot. Maayong paghugas sa kamot nangahulugan sa paggamit og sabon. Kung walay sabon, mahimong apog, dahon, sa bayabas ug uban pa. Sa paggamit og dagang tubig nga pinaagas og kutihan nga paghinlo o limpyo sa tanang bahin sa kamot. Kung walay gripo, sulti ang mga tumutuon nga magpabukbo sa tubig diha sa ilang mga kamot. Kung init ang tubig, pasalod kini og mahimong gamiton alang sa paghugas sa ilang mga salog o sa pagbisbis sa ilang mga tanom. Pakita kung unsay maayong paagi sa paghugas sa mga kamot. Kinahanglan nga ang tanang sakop sa panimalay maghugas ug maayo sa ilang mga kamot. Tapos sa paghinlo sa batang nalibang o guman sa paghipos sa hugaw sa bata, tapos malibang, sa dili pa mag-andam sa pagkaon, sa dili pa magkaon, sa dili pa magpakaon sa bata. Kinahanglan nga ang mga dagko na o hingkod maoy maghugas sa mga kamot sa gagmayng bata. Kanunay magamit og kalibangan ug arinula sa paghipos sa hugaw sa bata. Dayon ilubong kini diha sa yuta. Diha mangutana ako kaninyo og kinahanglan inyong tubagon. Asa niining duruha ang mas makatalagmanon o makadaot sa panglawas? Ang hugaw sa mga hingkod o ang hugaw sa mga bata? Kinsa kaninyo ang moingon nga ang hugaw sa mga hingkod pataas ang mga kamot? O kinsa ang moingon ang hugaw sa mga bata pataas gihapon ang mga kamot? Pangutan-a sila kung unsa ang ilang mga katarungan alang sa gipiling tubag. Ang hugaw sa mga bata mas makatalagmanon kaysa hugaw sa mga hingkod. Tungod niini mosulod nga mga katarungan. Ang hugaw sa bata daling makabut o maginutan sa mga bata. Busa ang bata ang daling magkalibang o makatako sa ubang sakop sa panimalay. Unsa kasagaran ang atong mga pamaagi o ginabuhat sa paghipos og mga hugaw o tais sa mga kabataan? Kung ang pangutana nailakip na sa imong kanhing pagsusususi o pagduki-duki, sulti na lang ang imong nasayran. Uban sa pagisgot, san asa ni ining musunod mahimong mabuhat sa pamilya. Pusa dayon ang hugaw sa bata, mahimong putsod kini og dahon o papel dayon ni ulog sa kasilyas. Tabangan ang bata nga libang diya sa limpyong kalibangan nula o lata. Dayon iwad kini ngadto sa kasilyas ug gasi ang gikalibangan
kundili bay noon ipakalibang ang bata diha sa papel o dahon aron ilabay lang kini dayon didto sa kasilyas. Kung walay kasilyas, ilubong na lang kini diha sa yuta. Pilyaon say maayo nga mabuhat diha sa komunidad o gisguti nga kinilang lakbiti sa pag-ingon nga isgutan ninyo ang saon pagbuhat o kasilyas sa sunod leksyon. Limpyo gilayon ang bata tapos malibang. Dayon nugasi ang imong mga kamot, ingon man ang mga kamot sa bata. Magpadayon kita.